mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahot ikusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing ni Mayong buntag, maayong pakig-uban. Welcome sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ikabalos ko pagpasalamat. Ato karong hisgutan mga kaigsuonan, maghisguta sa Ang pagsinggit ikabalos mga pangutana nganong kinahanglan ang tao magkat-on sa pulong sa Ginoo. Ikabalos ko nimo. Samtang padayon ta nga naghulat-hulat sa atong mga kaubanan, ako sam gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong programa ngadto sa atong mga kaila. Iato bang ang mga kalisod, isa ko bang mga unos ug balot, apan ng limbaso, wa mahot ikusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga padayi ikabalos ko nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pagdaig ikabalos ko nimo. Ginoo, Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Dalaygon ang Dios nga padayon nag-uban og nagpanalangin kanato. Dalaygon ang Dios nga padayon nagatiman sa matagusan nato kakinabuhi. Sa ato ang pagsugod ni ining atong programa, ato ning ablihan og sugdan sa pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Ako gihangyo matagusa sa pag-share ni ining ato ang programa nga ang ato mga kaila, ato ang mga amiga, ato ang mga pamilya makadungog usab sa pulong sa Dios. Ug uban sa atong mga pagampo nga sama ka nato sila panalangin usab sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga mao'y nagatiman ka namong tanan, Dios nga mao'y nagbantay na nalipod ug naghatag maayong panahon, di naghatag maayong panglawas sa matag usa. Salamat o Dios sa imong pagbantay kanamo, sa imong pagpanalipod kanamo pag-atiman.
Niya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Ikaw nga Dios nga matinud-anon. Ikaw nga Dios nga maluluyon. Dios nga balaan, matarong, gamhanan. Ug Dios nga dili gid mo salikway sa mga tao nga muduol kanimo nga mapaubsanon, mahinulsolon. And thank you so much, Lord, sa imuhang pagpanalangin kanamo sa among panagkuban karon. Among gideklarar ang imuhang pagkamaayo nga mo'y masinatian mapatunan sa among matag kinabuhi ug sa matag Pinoy-an. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, dalaigon ang atong buhi nga Dios. Musta ka mo nining kabuntagon? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay o kadaugan. Sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Dili sa buhat ni kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga. Matot pa sa awit mga kaigsuonan, kawang lamang ang tanan. Dili pa mo salig o mutuo sa atong Dios nga dialagaran. Ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapak sa iyong kamon. Singit nga to sa lahat. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa, Sister Naomi Piano Caranel. Matot pa maayong buntag, Pastor Gideon, watching from Bulacan. Matot pa ni Sister Teresa Castor. Hello, good morning Pastor. Og sa tanan nagsunod ning programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nakoy pangutana unta nimo Pastor, nagdamgo man gud ko kagabi nga gipa ako iring sa ako ang kumagko sa tiil. Kaduhag gyud kuno ko ipaak. Unsa may buot ipasabot ani Pastor. Salamat sa pagtagat. Dunay mga damgo mga kaigsonan nga mahitabo sa atong pagkatulog tungod sa ato ang mga nakita o tungod sa atong mga madungog nga mura bitaw tag makalitan o niya mauna nooy madamguhan. Mauna nga kung inana ang kahimtang o hinungdan nga nung naatay damgo, dili na tungod kay naay mensahe. Dunay mga damgo mga kaigsonan nga walay mensahe. Kana bitaw damgo nga nag-agad sa imong mga nadungog, nag-agad sa imong mga nakita. Dili tanang mga damgo na ay mga mensahe. Pero kung ang damgo magsigig balik-balik, ang mga panghitabo magsigig balik-balik diha sa imong damgo, dunay mga mensahe. O ang mga mensahe ipadayag yun na sa Ginoo, o dili gayud na niya kanabitaw, dili na aguan kay ipadayag magyuna sa atong buhi nga Dios aron kita iyang matabangan. Dili tanang damgo dunay mensahe. Mayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Jimel Reyes. Good morning Pastor, watching po dito sa Batangas samtang nag-duty. God bless po Pastor. Si Gina Kamahalan, maayong buntag Pastor. Praise God, hallelujah. Ang Dios magauban kanunay kanimo sa tibok mong pamilya o sa tanang nagsubay ni ining imong programa. Kalaygon ang Dios, magpanalangin ni Brother Samuel Hilo Senior o matud pa ni Jane Mitoniakaw, maayong buntag Pastor, o ni Gingging Simpron, matud pa amin. Good morning Pastor, kumusta og sa tanan mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. In kita makakaton sa pagtulunan sa Ginoo. Pwede request Pastor, awit makalangit lahutay Kristohanong pagpakabana. Salamat Pastor and God bless.
gikan sa atong igsoon Sister Gingging. Maayong buntag ni Michelle matod pa dinhi, maayong buntag Pastor, God bless you. O ni Ruchin Pahardo, maayong buntag Pastor, kag makadungog na pud ko sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless you Pastor. Ika ni Gina Abasula Ayuban, maayong nga buntag Pastor, watching from Hindang Leyte. Request kanta Pastor, Magpabiling. Awit makalangit, magpabilin, deres atong panag-uban ang programa nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Maayong pakiguban ni Sister Teresa Castor, ni Janner de la Rosa Estante. Good morning po Pastor. God bless morning to all viewers. Si Digina si Malin, maayong buntag. Si Napoleon Romano Dingla sa Paz, may bersikulo ba sa Biblia nga dili siya makapagsinungaling? Salamat sa pagtagad. Kinsa may dili makapagsinungaling, Brad Nong Napoleon. Sister Teresa Masangid Mandanao, watching from Davao. Ang ibig kong sabihin, ang Dios ba dili makapagsinungaling? Actually sa Biblia gyud mga kaigsuonan, ang Dios mga kaigsuonan, dili bitaw ta maka question about sa Dios, tungod kay Dios mangod siya. Ang Dios makahimo sa kanamoingon nga dili pagpatay. Ang Dios makahimo sa pagpatay, tungod kay Dios siya. Mahitungod sa pagsinungaling, ang Dios kamatuoran. So dihas kamatuoran, dili gyud na makita nimo ang kanang dili kamatuoran ng pagpamakak. Doon na may mga bersikulo nga nagpakita diha sa Biblia, pero dili na nagpamatuod nga ang Dios mamakak. Ang Dios dili gyud mo himo og makak, tungod kay Dios siya sa kamatuoran. Dios siya nga dili gayud mo pakyas. Dios siya nga dili sama sa tao nga kung mo sulti ang tao, pwede ra niyang dili tumanon. Kay usas mga rason sa tao siya. Apan alang lamang sa tao nga wala sa Ginoo. Pero ang tao nga naa sa Ginoo, dunay prinsipyo ang Dios nga kung duna kay isaad, tumana para dili sad ka magkasa sa imong pagtuo ug pag-alagad sa Ginoo. Si Alsola Bernadette, maayong buntag Pastor, dalaygon ang Dios. Request kog awit makalangit Pastor, gugmang maunongon. Si Gracilia Domingo Cuevas, good morning Pastor. Gideon, request kog Holy Forever. Daghang salamat. From Kasinglot, Taguloan, Misamis Oriental. Si Leonardo Lumagpas, amin Pastor. Sa mga nag-request og awit makalangit nga English sama sa Holy Forever, dili nato matagaan og pagtugad. Mga iragog pasensya tungod kay maka-violation ta sa ato ang FB account. Kanya ilahang i-mute ang ato ang video kay naa tay violation una nga dili usa nato matagaan gyud pagtagad ang mga English nga mga awit makalangit. Salamat kay sa pagsabot. Si Josephine Atay Inoy, good morning Pastor, God bless you po. Kanunay na ako'y pangutana Pastor ba about sa akong damgo, pila na kasimana ang nilabay na ako'y ticket para makasakay ko og eroplano. Pero ang dapat nako nga sakyan is nakalupad na. Perti na kong hilak, pero ana ang nakauban nako dili ko mabalaka kay naa pa may magsunod. Apan ni padayon gihapon kog hilak kay gusto nako nga ang permiro lang nga eroplano masakyan kay lagi na ako'y anak ko'y ticket. Unsay
pasabot ana nga damgo pastor. Salamat daan pastor. Dunay ministry nga moabot sa imuha lamang dili haom sa imong gikinahanglan. Kay ang imong gikinahanglan kadtong imong nasabtan nga mga pagtulunan nga imo nang nasugdan. Ministry ang giskutan ug ang mga pagtulunan maoy kanang gipahinumdom kanimo ana nga klase nga damgo. Salamat kaayo, ang Dios magpanalangin kanimo. Awit makalangit kay saya-saya. Diri lang sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Si Lia Jean tahan langit, amen. Dalaygon ang Dios sa pulong mo kinabuhi ko. Blessed morning, Pastor, watching from Baungon, Bukidnon. Nganong kinahanglan ang tao magkat-on sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios? Nganong kinahanglan ang tao mubasag yung Biblia, maminaw sa mga sulat nga nasa Biblia? Mao ni ang angay nato rong hisgutan. Sa mga series natong pagtuon sa pulong sa Dios diha sa libro sa Galacia ato ra nang mapadayon lamang sa ato karong panag-uban karong taknaa ang atong hisgutan ang tubag sa mga pangutana nga naghisgot nganong kinahanglan ang tao magkat-on sa pagtulunan sa Dios. Ang pulong pagkat-on mga kaigsuonan nagpakita na sa pulong pagbansay kana bitawng paggamit pagpasangkap buti pasabot na exercise nato ang mga mensahe sa Dios, na exercise nato ang mga pagtulunan sa Dios. Kita mismo ang makakita, kita mismo ang nakasinati. Maunay buot ipasabot sa pulong nagkat-on. Ang pulong pagkat-on dili lang sa pulong imahinasyon kanang sa hunahuna o sa pagtuo lamang, kundi i-hands-on nato nga kita mismo ang makakita, kita mismo ang makasaksi, kita mismo mga kaigsuonan makasinati sa pulong pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Nagpakita na sa pagbansay, paggamit kanunay o pagkinabuhi sa mga pagtulunan nga naas balaan kasulatan o kini alang sa mga tao na nagtuos Ginoo. Ikaw ug ako nga nagtuos Ginoo kinahanglan magbansay gyud, magkat-on gyud sa mga pagtulunan sa Dios. Dili sad nato makat-unan ang butang kung dili nato tagaan og panahon. Mahinungdan ang balang kasulatan nagdasig ug nagpahinumdom sa tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios nga kinahanglan adlaw o gabi muhatag gyud tag panahon sa iyang mga mensahe. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Sister Nars Boyan, ni Sister Teresa Taganas, mayong buntag ug matud pa God bless Pastor ining kabuntaga. Sa akong pagmata Pastor dako na kaayong kadaugan. Wow, no? Kanang makamatata mga kaigsuonan dako na kainang kadaugan. Si Mercy Yuba Carion maayong buntag og si Susana Pablio maayong buntag Pastor og sa tanan nga naminaw sa mga igsuon ni Kristo. Request ko Pastor awit makalangit saad sa Dios. Dalaygon ang Dios. Salamat sa inyong mga request awit makalangit diri sa atong programa. Awit makalangit akong tagaat pagtagat mga kaigsuonan nga gi-request diri saad sa Dios. Matud pa ni Mary Rose Villeres, maayo nga buntag Pastor Gideon naminaw mi diri sa Martilio Lalabertad. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pud mi sa ihang mga pulong. Si Virginia Balista Paluga, morning Pastor, dalaygon ang pulong sa Dios. God bless Pastor ug sa tanan nga naminaw request song nasaan na kaya ako. Nabuhi ning kalibutan dunay kalisdanan mga problema adunay panahon bation kagkaloya. Alang nimo mga kaigsuonan ug alang sa atong mga kaigsuonan nga nakasunod na sa atong programa,
Kung ikaw mo'y pangutan-on, nganong kinahanglan mo basa ang tao, nganong kinahanglan magtuon, magkat-on ang tao nga nagtuos Ginoo, nganong kinahanglan siyang mobasag Biblia o magkat-on sa mga pagtulunan sa Dios nga nas Biblia, nganong kinahanglan man nga magkat-on ta, magtuon ta, magbansay ta sa mga pulong sa Dios nga naas Biblia. Mao kini ang pinaka-importante ug wala nay lain pang importante gawas pan ini. Atong hinumduman nga si Jesus miingon sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, dili mabuhi ang tao sa panlamang kun dili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ang balaang kasulatan, mga kaigsuonan, mao'y gisulatan sa mga pulong sa Dios. Wala nay lain pang libro nga diin makaplagan nato ang mga mensahe o mga pagtulunan sa Dios gawas lamang sa Biblia. Sa tibok kalibutan ang tanang libro, ang Biblia mao'y pinaka-importante gawas sa tanang mga libro o sa ubang mga libro. Ang pinaka-importante gyud nga libro nga mao'y gikinahanglan tun-an pamalandungan sa matag tao sa iyang pagpuyos kalibutan, wa nay lain ang balaang kasulatan. Usas mga makasubo, mga kaigsuonan ug problema nga atong makit-an sa tanang mga kanasuran, ang paghatag og panahon sa tao sa pagbasa sa balaang kasulatan maoy kulang. Kay bisan gani sa mga kasimbahanan o bisan gani sa kinabuhi sa mga magtotoo o mga gitawag nga Kristohanon born again ining atong kapanahonan, ikaw ug ako mismo makasaksi nga ang tao nga nagtuo o magtotoo kulang paganig panahon sa pulong sa Dios. Kung ang mga magtotoo o ang mga tinun-an o mga Kristohanon nga masaksihan nato nga kulang kaayo og panahon sa pulong sa Dios, unsa pa kaha ang mga taong wala sa Ginoo. Ang resulta, mga kaigsuonan, dili kay buhi ang ilang relasyon, dili kayo buhi ang ilahang pagpangalagad sa Dios, ang ilang pagsunod sa mga buluhaton sa Dios. Mahinungdan nga ang mga buluhaton nga imong makit-an dapat sa kinabuhi sa tao nga nangalagad sa Ginoo paralyzed ra gihapon. Daghang mga Kristohanon way trabaho. Kay kung imong tun-an nganong walay trabaho, kay wala ko'y nakatunan. Naa di ay trabaho ang taong way nakatunan. Kung naay nakatunan, dili gyud pud na pwedeng way trabaho kay naa man siya nakatunan. Kay ang tao nga naay nakatunan, mga kaigsuonan, dili gyud na niya mapugnan, iyahag yun ng gamiton aron iyang mapuslan. Kung ikaw ug ako daghan og naatay mga nakatunan sa balaang kasulatan, kita mismo ang makatugkad makasaksi sa atong kaugalingon nga kini atong makit-an. Apan kung kulang ang ato ang kahibalo sa pamaagi gikan sa Ginoo nga iyang gibilin sa balaang kasulatan, ang resulta ana kulang usab ang ato ang mga paghago, kulang usab ang atong pagsikripisyo nga mo resultas kakawangan. Kay kun ang ato ang pag-alagad sa Dios dili 100% nga makit-an sa Ginoo, kining tanan mahimo usab nga kawang. Kay gusto man ang Dios nga 100% dapat mahatag nato ang atong kusog, ang atong una-una, ang atong kasing-kasing, ang ato ang kalag, kinahanglan aton ning mahalan, mga kaigsuonan og mahatag tungod kay dili na kita mo'y tag-iya niining tanan. Ang tanang bahin ug ang tanan nga naa sa ato ang kinabuhi, dili na kita mo'y tag-iya kun dili ang Dios na. Tungod kay ikaw ug ako gipalit naman ta sa Dios sa dugo ug sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Mahinungdan ang Biblia nagsulti nga ato ning gamiton sa paghimaya sa Dios. Dili sa ta kagamit niini kung wala tay nakatunan. Mao'y hinungdan ang mga taong magtotoo diha sa matag simbahan ug tigumanan, dapat maunay masintro ang pagtuon ug dapat tudluan sa pulong sa Ginoo.
awit makalangit, nasaan na kaya ako? Ang buhay ko nooy walang direksyon. Gika ni Idni Opsima, Morning Pastor, request song, ang tak na hapit na. Kung saan patungo, barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at tindig mo ang isang katulad ko sa masamang Gika ni Gina Kamahalan, kailangan gyud ta nga magtuon sa mga pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia karon. Biblia aron sa ingon nga paagi kay ang nasulat diha importante kaayo. Naa diha ang pagbadlong sa dili maayo nga buhat, diha pod nga bahin hinahinay ka nga mausab. Gika ni Sister Leah Jean Tahan Langit, ang pulong sa Dios lamparahan o kahayag sa atong agianan. Salmo 119 versikulo 105. Si Carolina Dofilis Camotes, good morning Pastor, I'm watching from Pulumulok South, Cotabato. Good morning kaninyong tanan. Gika ni Baho de la Cruz Eileen, good morning Pastor, na ako pangutanaon sa hinungdan sa kamatayon. Ang hinungdan gyud sa kamatayon sala, tungod sa sala misod ang kamatayon. Sa sinugdanan ang tao nga si Adan og si Eva, wa gyud kamatayon. O gipasidan-an na sila sa Dios nga dili sila mukaon sa mga pagkaon nga gidili. Katong kahoy nga naghatag kahibalo unsay maayo unsay dili maayo, dapat dili nila kanon, kay sa panahon nga ilan ng kanon musod ngadto kanila ang kamatayon. Apan wala nila na tumana ug ilang gisupak tungod kay naminaw sila sa tambag sa dautan. O tungod kay naminaw sila sa tambag sa dautan, isupak nila ang mga pahimangno ug mga patakaran sa Dios. Ug sa dihang gisupak nila ang mga patakaran pahimangno balaod sa Dios, nisod ngadto kanila ang kamatayon. Busa ang hinungdan sa kamatayon ang sala. O Jesus, may buti mo. Si Sasi kundi maayong buntag Pastor, maayong buntag. Si Wilda Prospero, good morning Pastor, og sa tanan nga minaw. Matod pa diri unsay hinungdan sa kamatayon sa tao Pastor, pagbuot ba gayod sa Dios nga dili ra siya kutob. Sa kana dagwayng imong pangutana kanang mamatay, naghamang mga hinungdan anong ang tao mamatay. Kung maghisgot kag kamatayon, ang original gyud nga hinungdan, ang sinugdanan gyud hinungdan nganong ang tao mamatay, ang sala. Pero kining mga tao karon nga mga matay, na ay mamatay sa baha, na ay mamatay sa linog, na ay mamatay sa bagyo, na ay mamatay mga kaigsuonan sa disgrasya, na ay mga mamatay mga kaigsuonan sa balatian, daghang mga hinungdan ang kamatayon sa tao. Kanang dipindi kung unsay kahimtang sa iyang kamatayon. For example, giingnan siya nga ayaw pagbisyo, unda nga ang bisyo, labi na kanang paghubog,
kay na nagbiyahe ra ba ka, nagdrive ra ba ka, nagmaneho ra ba ka, Kaya pangarap delikado kaayo na sa imuha apan wala siya maminaw o nagpadayon siya sa pagbisyo o nagpadayon siya sa pagmaneho o nang nahitabo nabangga, patay. Ang hinungdan ana gahi og ulo. Munang gahi og ulo, dili pasulti, dili patambag. Do na magoy mga taong dili patambag. Ang imong pangutana, Sister Baho de la Cruz Island, og hinungdan ra hisgutan sa kamatayon sa tao, daghan ay hinungdan. Na ay mga hinungdan nga gahi kayong tabagan, dili pasulti. Napoy mga kana bitong namatay sa sala, namatay sa bisyo, namatay diha sa sa disgrasya. Kanang mga taong nangamatay sa bisyo, sa disgrasya, ang dili tanang namatay sa disgrasya mga kaigsuonan, kana bitong sala sa tao. Dili man tanang disgrasya tungod sa sala sa tao. Kung maghisgot kag kamatayon sa tao nga naibisyo, nahubog, nabangga, namatay, unya moingon ang tao nga ikuha na gyud sa Ginoo, dili na mao. Kay dili nato na mapasanginlan ang Ginoo nga namatay siya tungod kay naghubog siya. Moingon ra ba dayon ang tao nga ang gikuha na gyud sa Ginoo. Mao siguro ni imong pangutana, dili tanang namatay gikuha sa Ginoo. Si Gina Kamahalan sa among church pastor na ami Sunday School aron makatuon pud mi study pwede ta makashare sa pulong sa Ginoo. Mao nay pinaka importante kanang kana bitawng Bible sharing, pag inambitay sa pulong sa Dios kay makapaminaw ka, at least paminawon sad ka. Mao nay pinaka importante mga kaigsuonan kanang naay mga tigumanan nga ay mga Sunday School kay naamanay time nga makapangutana og pwede sad kang pangutanon kung duna ba kay nakatunan sa imuhang pagtuon sa balaang kasulatan. Maayo na nga idea og makatabang kayo na sa mga magtotoo, ilabi na sa mga tinun-an ni Kristo. malimutan nung ako'y napalaban, humihiling ng kanin. Si Nida Naro Tamba, morning pastor. Sige mi pangita og live nimo pastor, karon lang gyud nimo namo nakita. Salamat Lord. Wala ko ka live pila ka adlaw tungod kay doon ako'y gi-monitor sa ako ang lawas, ako ang gininhawa. Doon ako'y gi-monitor. O niya akong gipasalamatan ng Dios sa pipila ka adlaw nga namalandong ko, nagmonitor ko sa ako ang kaugalingon. Mga kaigsuonan, ipasalamatan nako ang Dios nga nakapamalandong na hatagan sad ko sa Ginoo og taas nga mga panahon nga nakapamalandong ko sa pulong sa Dios. Salamat sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Si Rina Tada, good morning pastor. Salamat sa Ginoo nga live na pud ka na ako diri naminaw nimo habang nagluto og tinapay. Nindot kayo mga kaigsuonan kung naminaw mo diha samtang daw na mo'y trabaho, timan ini samtang naminaw mo ang inyong trabaho, dili ninyo mamatikdan nga nahuman na day ang inyong trabaho. Inana ang pagkanindot kung maminaw ra gyud tas pulong sa Ginoo. Awit makalangit ang tak na hapit na nga gi-request diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Marbilin na Pianos Mahumot, hello pastor, watching from Bohol. God bless pastor, God bless ninyong tanan. Si Jane Mart Bilianoka, good morning pastor, dalaygon kaayo ang Ginoo pastor nga bisan ako na sa trabaho karon, nabati ko ang ihang pulong. Salamat sa live mo pastor, request ko awit makalangit lahutay. Shout out ko sa Negros Pastor Shaton Aligado family from Pulilan, Bulacan. Gika ni Brother Rinel Idolinggoy, maayong butag pastor.
Gideon og sa tanang viewers, kumusta pastor? Ang Dios magpanalangin kanimo pastor ug sa tibok pamilya. Gikan ni Suson Dayanap, maayong nga buntag pastor, watching from Jinsan. Maayong buntag. Si Gina Kamahala na ami Bible study mga alauna usa ka oras before among Sunday worship. Nindot kay nang kana gyud usa ka oras, nindot gyud kay na. Salamat ta sa Ginoo ana. Si Nars Boyan, yes, tinuod na nindot sa awit na saan na kaya ako. Asa na kahata maglatagaw ni ining kalibutan na kung wala pa kita ni Kristo. Tinuod yun na. Munang magpasalamat ta nga dako kayo og gugma ang Dios. Tungod sa iyang gugma gipadala niya si Jesus Christ aron ikaw ug ako makabaton og pagtuog relasyon niya. Si Maribik Lakay Patiris, good morning pastor, nalipay jud ko nga nakadungog na podcast sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pastor watching from Lapu-Lapu. Si Pasito morning pastor Pasito Nilani, salamat sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Baho de la Cruz, matud pa tayong sa pagpasabot. Katuning nangutana nga unsay hinungdan sa kamatayon. Si Bing Dandan, good morning pastor Gideon og sa tibok mong pamilya. God bless you pastor. Salamat kaayo, ang Dios magpanalangin usab kaninyo. Si Himinia Labdang, maayong nga buntag pastor og sa tanang naminaw sa pulong sa Dios. Watching from Isulan Sultan Kudarat, request song ang kinabuhi sa tao. Angay kang Kristo at ikaw gayon sa impyerno. Matod pa dire ni Mary Rose Vilieres lagi noon, pastor, paampo ko nga ang papa sa akong amo nga maangkon na niya ang hingpit nga kaayuhan. Pastor, kay dili siya makalakaw kay na stroke man god siya. Naminaw sila karon pastor, nagtuo ko nga makalakaw na siya. Kay milagroso ang Ginoo nga atong gialagaran pastor. Salamat kay sa Ginoo, Sister Mary Rose. Ang imong amo makabaton og makadawat sa hingpit nga kayuhan. Ingna lamang salig sa Dios og ayaw kaluya salig lamang sa atong buhing Dios. Kay ang Dios nga atong saligan dili gid siya mopakyas sa unsay atong gikinahanglan. Salig lang sa mga saad sa Ginoo. Si Roger Magi Inodio, maayo nga buntag pastor og sa tanang mga kaigsunan sa Ginoo. Ang pagbasa pastor sa pulong sa Ginoo para nako ang pulong sa Ginoo maihambing kini sa usa ka plano sa pagtukod og balay. Ang dunay drawing nga gibasihan aron ang balay lig-on. Matod pas atong igsuon, ginahambin o gikumpara niya nga ang Biblia sama kuno sa tao nga magtukod og balay nga nagyunay drawing. Og ang atong pagkinabuhi nagkinahanglan kini og plano sa Ginoo nga mao ang Biblia. Og aron sunod sa atong kinabuhi ang plano sa Ginoo, atong tan-awon ang ihang mga mensahe sa Biblia. O kung ang tao kanunay nagtuon sa plano sa Ginoo, iyang pagtuo lig-on og ilikay siya niini sa pagkinabuhi sa tawhanong pamaagi. Og magkinabuhi siya nga langiton og kanunay gimanduan sa balang espiritu og diha makita nga siya nagkinabuhi nga espirituhanon. Salamat kaayo Brother Roger sa imuhang paghatod og mga mensahe nga makahatag og dugang pagpasabot kung unsa ka importante ang pagbasa sa Biblia. Mao gyud pinaka-importante kay matud pa mga kaigsunan aron ang tao makalikay sa tawhanon nga pamaagi. Kung magsigit tag basag Biblia, magsigit ta og tuon sa pulong sa Ginoo nga nas Biblia, kanunay tang nagkinabuhi og nagsubay sa plano sa Dios. O kung ang tao kanunay magkinabuhi og magsubay sa plano sa Dios,
mahilikay siya sa planong tawhanon. Ang planong tawhanon dili magmalampuson, apan ang tao nga ang planong espirituhanon kanunay magmauswagon og mapuslanon. Awit makalangit ang kinabuhi sa tao. Si Gingging Simpron maudyod pastor, pasanginlan dayon ang Ginoo. Gihimo naman god og expression pastor nga dili maayo atubangan sa Ginoo. Kaluoy sa atong buhi nga Dios, pasanginlan na lang. Dili sa tao mo kana bitawng ang Ginoo di Dios gyud siya. Dios gyud siya nga dili sama sa tao nga moingon tang maluoy ta. Kay Dios magod siya kanang dili kanang kuang gyud dili taas gyud siya. Dili siya pwede nga atong gamiton nga kanang murag maubos nato siya kana bitawng dili maayo nga ang Dios makita natong makaluluoy. Ang Dios mga kaigsunan kung imong lantawon, Dios siya sa tanan. Dili gyud siya pwedeng maikumpara sa tao. Dios siya nga dili nato mahambin ni bisan unsang butang sa kalibutan, ni bisan kinsang tao sa kalibutan. Salamat kaayo ni JJ May sa pag-share og maayong nga buntag ni Josepino Paran og ni Aida Abajo Manlapas. Good morning pastor. Salamat kay makadungog na sad ko sa imong pulong karon pastor nga ipaabot namo. Kumusta sad sa mga nanonood? Wow, no? Gikan ni Sister Aida Abajo. Si Aileen Ribas Kilisti. Good morning pastor, watching from Bantakan, New Bataan, Davao de Oro. Shout out ko sa Pargan family, Rivas family, Kilisti family og sa Kanay family. Request ko og song Hari Ka. Listanan kay siya muhatag sa tanang kang kinahanglan. Ang kinabuhi ra sa Dios mao'y walay pagkatapos. Siyang bahanding na batungan mao'y atong katagbawan. Siyang Maayo nga pagkagiguban ni Wilma Crescencio. Good morning Pastor Gideon. Salamat. Kabati na pud mi sa pulong sa Ginoo pastor. Request og song Milagroso Ka. Nga Dios. God bless sa tibok na imong pamilya. Si Rivi Kabunag. Good morning pastor. Ganahan ko magpagamit sa Ginoo pero dili ko dali makasabot sa ihang mga pulong. Okay. Murag kanang sama sad na nga kanang murag pagganagana ra bitaw. Dunay mga tawo miingon nga ganahan kong magkakat-on og gitara pero ang gitara dili man ganahan nako. Kining pagpangalagad dili ni siya mag-agad sa atong kadasig. Dili dapat mag-agad sa ato ang kanang gusto. Nganong nangalagad ka kay gusto man akong mangalagad. Nganong nangalagad man ka kay ganahan ko nga gamiton sa Ginoo. Kung wala na kay gana, dili na sad ka magpagamit sa Ginoo. Ang gikinahanglan nga pulong mga kaigsuonan nganong kinahanglan tang mga lagad dili tungod kay gusto nato, dili tungod kay giganahan ta. Kay kon maunay basihanan o mag-agad ta anak mga kaigsuonan ang atong pagpangalagad off and on. Mauna nga daghang mga Kristohanon nga inana ang kahimtang mga lagad sunod bulan di nasad, mga lagad na pod sunod nasad nga bulan di na pod mga lagad. So dili maayo nga ang ato ang pagpangalagad mag-agad lang sa ato ang gusto. Kung dili ang atong pagpangalagad atong nasabtan nga nabuhi ta o gipakatao ta o gipalit o gibayran ta para mag-alagad niya. Dapat
ang atong pagpangalagad isipon nato nga kita ulipon sa Dios. Mao'y hinungdan ang mga apostoles nagsulat mga kaigsuonan, nag-alagad sila tungod kay ulipon sila sa Dios. But ipasabot mga kaigsuonan nga ikaw ug ako sa atong pagpangalagad kana bitawng dili dapat magbase sa unsay atong makita, unsay atong gusto, unsay atong ganahan, kundi atong ibutang sa atong nahunag kasing-kasing nganong mga lagad ta kay ikaw ug ako gibuhi sa Dios og gipagkatao og gibayran og gibag-o aron pag-alagad niya. Sisil Magsayaw Navarro, maayong okay. Maayong buntag og matud pa, good morning po pastor. Tano ako pastor, ako asawa bisyo, hindi ko kaya ampo sa Ginoo. Imong asawa na ay bisyo, ya dili nimo makayang iampo. Walay dili kaya nga about sa pagampo mga kaigsuonan. Walay dili kaya basta kay iampo ra gid na sa Ginoo. Kon iampo nato mga kaigsuonan, lamang kinahanglan ang pagsalig og ang pagpailog og ang paglahotay. Kay basig magampo ra pud tag pila ka bulan, pila ka tuig, dapat ang atong pagampo magpadayon samtang buhi pa ang tao. Sigingking simpron, sorry pastor, tama dili jud nato maikumpara ang Ginoo kay siya ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang Ginoo nga atong gilagaran. Salamat pastor sa pagkorek, dalaygon ang Dios sa matag usa. Salamat kay Sister Gingging, kay Dios manggod siya, dili siya sama sa tao nga pwede natong ingnon nga luoy kay ang tao. Dios siya, di siya pwedeng makaluluoy kay Dios siya. Si Nars Buyan, magtuon kanunay adlaw gabi ug mangayo tag kahibalo, maunay mga promise ni God nga kinsa tong gustong makahibalo. Okay mga kaigsuonan, ato ang sugdan, ato ang tagaan og panahon ang pagpamalandong sa pulong sa Dios nga maghisgot sa pagbasa o pagtuon sa Biblia. Kung doon na mo'y Biblia mga kaigsuonan, ako kamong gidasig, ako kamong gihangyo mga kaigsuonan sa pag-abli sa inyong Biblia og ato ang hatagag pagtagad ang mga pangutana nganong kinahanglan gyud nga ang tao magtuon og Biblia. Usa sa mga problema sa kinabuhi sa mga tao karong Kristohanon o mga magtotoo ang kakulang sa pagtuon sa Biblia. Daghang mga hinungdan nganong dili ka tuon ang tao. Usa sa mga hinungdan, gadget, kining cellphone. Number 1 nga hinungdan mga kaigsuonan, nganong ang tao nga nagtuo sama kanimo, sama kanako, o ubang pang mga magtotoo, kulang og panahon sa pagtuon sa Biblia. Usa sa mga hinungdan nganong ang tao kulang og panahon tungod sa gadget, tungod sa mga cellphone. Ikaw ug ako makakita ta ug makasaksi ta nga mas daghan ang mga tao nga nagtuo Ginoo nga taas kayog panahon sa cellphone kaysa Biblia. Gani kung muadto ka sa mga selebrasyon, kung muadto ka sa mga dagkong simbahan, imong makit-an nga ang dala og bitbit
sa mga tao nga magtotoo sa atong kapanahonan, cellphone ra, walay Biblia. Dunay mga rason nga moingon nga, pastor, ang akong Bible na aman sa cellphone. Nindot kaayo. Kung mas ang paghatag og panahon taas sa paghatag og panahon sa Biblia kaysa paghatag og panahon sa mga makapaengganyo diha sa cellphone. Mga igsuon, dili gyud ta kana bitawng kalimbong, dili ta kailad sa Dios nga atong gilagaran, ug dili pud ta pwedeng makailad sa atong kaugalingon. Dili pwede natong limbungan atong kaugalingon, kaya ang atong kaugalingon makakita ug makasaksi man kung unsa ang atong gibuhat sa matag karon ug unya o sa matag adlaw nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Ikaw ug ako, matag usa ka tawo, makasaksi gyud siya sa iyang kaugalingon kung giunsa niya ni paggamit. Kung makakita tas ato ang isig ka tawo, mas labaw natong makit-an ang atong kaugalingon. Bisan sa ako ang kinabuhi kaniadto, mga kaigsonan, sa wala pa ko kakita o kadawat sa mga ideya aron magmainiton, magmadasigon sa pagtuon sa Biblia, ako mismo makakita sa akong kaugalingon nga kulang kayog panahon sa pagtuog Biblia. Gipangayo nako sa Ginoo nga iya kong dasigon sa pagtuog Biblia ug madasig ko sa paghatag og panahon sa pagpamalandong niini. Usa sa mga pamaagi nga akong nadawat nga nakahatag nako kadasig, nga nakahatag nako og kusog sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, kanang paghatag sa Ginoo og tawo nga akong atimanon, kanang akong tudluan, kanang ako ang ikauban sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay sa panahon manggod nga ang tao wala say trabahoon, wala bitaw siya dili ang tao ba dili kakita og trabaho, mahimong maluya siya ug wala say kadasig sa pagpangandam kay wala man siya kakita sa trabaho. Pero kung ang tao nakakita sa trabaho, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kumbaga ang tao makadawat og trabaho, makakita og masayod, makadawat sa trabaho, madasig siya sa pagpangandam ana. Pero kung ang tao nga magtotoo dili kakita sa trabaho, ni masayod og makadawat sa trabaho, dili gyud siya madasig sa pagpangandam. Buti pasabot, dili siya madasig sa pagtuon o pagpamalandong. Usa sa mga nakapadasig kanako mga kaigsunan sa dihang hatagan ko og panahon sa pagwali. Usa ko kabatan-on nga nahimong magwawali. Og sa dihang gitagaan kog panahon sa pagwali, mas nadasig ang akong kaugalingon sa pagtuon sa Biblia. Labi na sa panahon nga adunay mangutana. Labi na sa panahon mga kaigsunan nga naay magpakisayon. Ug usa sa mga gipakita sa Dios, mga kaigsuonan, diha sa balaang kasulatan nga maoy gikinahanglan makatunan sa mga magtotoo ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ang pagpaambit niini ngadto sa uban. Kay kon ang tao nga magtotoo dili sa kakita niining klase nga trabaho, unsa may iyahang rason nga magkugi sa pagbasag Biblia.
Kung magkugis sa pagbasa sa Biblia, mga kaigsuonan, nga dili niya makit-an og dili niya masayran og unsay rason nganong mubasa sa Biblia, moabot yun ang panahon nga laayan siya. Mahinungdan nga daghan nga mga Kristohanon pila na katuig gikan sa ilang pag-alagad, wa gani kahuman og basa sa usa lang ka libro. Wa gani kahuman og basa sa bag-ong testamento, kanang New Testament. Pipila lang siguro ka mga tao nga nakahuman gyud og basa sa Mateo hangtod Revelation. Kung wala kahuman og basa ang tao, mga kaigsuonan, sa Mateo hangtod sa Revelation, samot na sa Genesis to Malakias. Ang mga rason, mga kaigsuonan, nga gipakita sa Biblia nganong kinahanglan ang tao magtuon sa pulong sa Dios. Una, para makabantay ang tao sa mga sayop nga mga pagtulunan. Timan ini ha. Ang rason nganong kinahanglan magtuon ang tao sa Biblia para makabantay ang tao sa mga sayop nga mga pagtulunan. Kay kun ang tao nga nagtuos Ginoo, nagtuos siya apan nakakaton siya sa sayop nga pagtulunan mahitungod sa pagpuyo sa kalibutan, pagtulunan mahitungod sa pagpangalagad sa Dios, pagtulunan mahitungod sa pagsimba niya sa Dios. Kung naa sa sayop nga pagtulunan, mini nga pagtulunan, dili gyud siya dawaton sa Dios. Mahimong kawang ang tanan, ang iyahang mga sakripisyo, ang iyang mga halad, ang iyahang pagtuo, ang iyang pag-alagad, mahimong walay dili mapuslan og mahimong kawang ang tanan. Kay nganuman dili na dawaton sa Dios. Nganong kinahanglan ang tao magtuon sa pulong sa Dios, magbasa sa pulong sa Dios, mamati, mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo, aron makabantay sa mga sayop nga mga pagtulunan. Mao gyud rason, mga kaigsuonan, nganong kinahanglan ang tao magkat-on og magtuon sa pulong sa Dios. The word magkat-on, magbansay. Kanang giensayo nato atong kaugalingon. Kanang gitrabaho nato ang pulong pagkat-on, gitrabaho nato, gisunod nato ang pulong sa Dios. Dili kay igo lang natong gipaminaw, dili lang kay igo lang natong nasayran, kun dili ato gyung gi-apply, maunay tinuod nga pulong pagkat-on. Kung unsay mga pamaagi sa Dios atong gikinabuhi, sa panahon nga ato ning ma-apply og ikinabuhi, mga kaigsuonan, ikaw mismo makakita sa kalahian sa mga taong igo rang nakakaton, igo rang nasayod, pero wala makakaton. Ikumpara nimo sa mga taong nakakaton yun. Naamagoy mga taong nasayod pero wala makakaton. Kumbaga, nag-eskwela ka og mekaniko, nasayod ka sa mga pisa sa mga mga makina. Nasayod ka unsaon kung giunsa og unsay buhaton, pero wala nimo makatuni ang aktual nga pag-ayo
Lahi gyud mga kaigsunan ang usa ka tawo nga igo ras teori, kana bitawng igo ras pagtudlo pero wala magkinabuhi. Kanang igo ra bitaw sa papel pero wala ma-hands-on sa tibuok nga kahimtang sa istorya nga nas papel. Mao bitaw kitang mga Kristohanon, kung naatay na sabdan atong i-apply samtang naapatas kalibutan. Kung naatay na sayran nga pamaagi, atong subayon, atong buhaton. Kay kun ato nang buhaton ang gipakita ni Ginoong Hesus, muhatod na nato sa kinabuhing bulahan, mahimutang bulahan. Munay giingon ni Jesus mga kaigsunan diha sa Lucas 11:28, bulahan silang namati og nagtuman. Dili man kakatuman kung wala kay nasabdan. Sigurohon nato nga sa atong pagpaminaw og pagpamati do na tay nakatunan. Kon ang atong nakatunan dihas atong pagpamati dili nato ikinabuhi og dili nato i-apply og kumbaga dili nato buhaton, wag yapoy kapuslanan. Pero kung atong buhaton, dako kayog kahimuan. Mahinungdan ako nagdasig kanimo na kung doon na kay mga nakatunan diha sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan, ikinabuhi na, i-apply na. Pagtulunan alang sa mga bana, pagtulunan alang sa mga asawa, pagtulunan alang sa mga ginikanan, pagtulunan alang sa mga kabataan, dapat maunay makitaan sa Pinoyanan. Kay kung maunay makitaan nato mismo sa atong Pinoyanan, ikaw mismo sa Dios pagapanalaginan. Panalanginan man ka mga kaigsunan, kay malipay man ang Dios nga magsudong sa pamilya nga ang bana ug ang asawa, ang ginikanan ug ang mga kabataan nagkahiusa. Kay ang pulong sa Dios mga kaigsunan, wala gibilin aron ang pamilya magkabahin-bahin. Gibilin ang Biblia o gidasig ta sa Dios nga ato ning tun-an aron ang pamilya magkahiusa. But ipasabot magkasinabtanay. Kung ang pamilya magkasinabtanay mga kaigsuonan, pagkaninduta. Mao na giingon sa sulat ni David diha sa Salmo 133 versikulo 1, pagkaanindot, pagkaayo, kung ang katawhan nga nagpuyo, magpuyong magkahiusa. Kanang magsinabtanay bitaw. Kay kung magsinabtanay ang mga miyembro sa pamilya mga kaigsunan diha sa miyembro usab sa simbahan, naagyod ang presensya sa Dios. Ang presensya sa Dios mohatag og kalipay, og kalinaw, og labaw sa tanan. Mo panalangin ang Dios. Og usas makatabang mga kaigsunan aron ang tao magkahiusa, kinahanglan ang matag miyembro sa pamilya makasabot og makakat-on sa mga mensahe og pagtulunan sa Biblia. Atong hinumduman mga kaigsuonan nganong kinahanglan ang tao magkat-on sa mga pagtulunan sa Biblia. Buti pasabot nganong kinahanglan ikinabuhi gyud sa tao ang mga pagtulunan, ang mga mensahe sa Dios nga nas Biblia. Una gyung rason para makabantay ang tao sa mga sayop nga mga pagtulunan. Kay di man ko kakabantay mga kaigsuonan, di biya kabantay ang tao sayop banag di kung wa gyud siya magbasag Biblia. Di man kaila ang tao mini banag dili mini kung wala ta magbasag Biblia. Nganong kinahanglan ta mga igsuon makabantay sa mga mini og dili mini nga mga pagtulunan? Kay ang gipakita man gud sa balaang kasulatan mga kaigsuonan nga ang Dios mo milagro og ang mga alagad sa Ginoo nga naas Ginoo maghimog mga milagro
pero wala ipakita diha nga ang mga dautan dili pod magmilagro. Gipakita hinuon diha sa Biblia kung nagmilagro ang Ginoo ug ang mga lagad sa Ginoo, labaw sad nga gipakita diha sa Biblia nga ang mga dautan ug mga mini nga mga propeta maghimo usab og mga milagro. Ug tungod sa mga milagro ang gipakita diha sa Biblia, daghang malimbungan. Kini gipasidaan na sa atong Ginoong Hesus nga tungod sa mga milagro, daghan nga mga taong malimbungan, gani ang mga pinili kon mahimo. Katong mga pastor, katong mga nagwali, mahitabo usab matud pa sa atong Ginoo, malimbungan sila tungod sa mga milagro. Tungod kay doon na may mga tao nga nagtuo sa Dios tungod sa mga milagro. Nagtuo ka tungod sa mga milagro, dili tungod sa mga mensahe sa Ginoo. Bantayanan kaayo ang imong kinabuhi. Sa Biblia mga kaigsuonan, kung imong lantawon ang katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, diha sa bersikulo kapitulo 16, sa kapitulo 19, sa kapitulo 13, sa kapitulo 12-13 mga kaigsuonan, imong makit-an diha nga dunay mga milagro apan dili gikan sa Ginoo. Dunay mga butang katingalahan apan dili minugna sa Dios nga atong gilagaran kon dili gikan sa mga dautan. Og ikaw og ako, kung nagbasa gyud tag Biblia, kung naminaw gyud tag insaktos pulong sa Ginoo, gipasidan-an na gyud ta sa atong Ginoong Hesukristo nga before siya mobalik, before siya moabot, manungha ang mga mini nga mga propeta. Ang gipakita ra bagyo diha mga mini nga mga propeta og mga mini nga mga magtutudlo nga manungha sila nga may gahom gikan ni Satanas. O kining gahom nga gikan ni Satanas muhimog mga milagro sa kinabuhi sa mga tao nga dili ngalan ni Satanas kundi dad-o nila ang ngalan sa Ginoo. Dad-o nila ang ngalan ug ang mga pulong sa Ginoo. Mao ni pinaka bantayanan, mao ni pinakadelikado. Kay lisod kaayo silang ila-ilahon, kay dili man sila magpaila nga ang ilang gahom gikan sa kangitngit. Dili man nila isugilon nga sila gikan sa kangitngit. Ang ilang isugilon ug ilang isangyaw, mga alagad sila sa Dios, mga sugo sila sa Dios. Maghimo silag mga milagro, mag-ayo silag masakiton. Kung imong lantawon pagyud ang Biblia, mubanhaw silag mga patay. Mupagawa silag mga daotang espiritu. Mupagawa sila bisan ni Satanas. Apan gipasidad-an na kita sa Ginoo nga dili tanan nga maghimog milagro makasulod sa gingharian sa Ginoo. Unsaon man aron makabantay ta kung wala tay pagtuon sa Biblia? Unsaon aron masayod ta kung wala tay panahon sa pagpamalandong sa Biblia? Mao hinungdan ikaw ug ako, asa man kang simbahana gibutang sa Ginoo. Ibutang nis imong naunang kasing-kasing, wa nay laing importanteng tagaan natong pagtagad ang pagtuon o pagbasag Biblia sa atong kapanahunan karon.
Kay niya na kita sa katapusang mga adlaw. Humani ini mobalik ang atong Ginoong Hesus. Ang katapusang mga adlaw gipakita nga daghang mga mini nga mga propeta nga magdala sa ngalan ni Hesus, magdala sa mga pagtulon-an ni Jesus, magdala sa mga pulong nga naa sa Biblia, maghimog mga milagro, magpagawas og yawa, magwali sa mensahe sa Dios apan makasasala. Usa sa mga ilhanan, mga kaigsuonan, mga pulong nga angay natong tipigan nga magpaila sa mga taong mini atubangan sa Dios, kanang mga tao nga nagpuyo sa sala. Unsaon nato pag-ila sa tao nga nagpuyo sa sala? Katong mga tao nga nagpatuo sa pulong sa Dios apan dili haom sa Biblia. Kay bisan unsa nga trabaho nga wala gitudlo sa Ginoo, sala. Sayop nga doktrina, sayop nga pagtulon-an, usa ka dakong sala at ubangan sa Dios. Daghang kay mga tao nga nagtuo nga kung magbisyo ka, maura na'y sala. Kung naakay bisyo, daghang mga tao nga maura na'y mga ilhanan nga naagyo sala ng tawhana. Pero kung imong tan-aon, ang dakong sala kanang nagtudlo kag sayop. Kay ang tao nga magtudlo og sayop, gidala niya ang tao sa impyerno. Wala niya gidala sa presensya sa Ginoo. Si Jesus miingon kon ang tao makaangin sa gagmay mga bata, makaangin siya nga makasala ang gagmay mga bata, mas maayo palag hiktan ang iyang liog ug pisi ug itunton ug itambog sa dagat aron mamatay. But ipasabot, walay kapasayloan ang tao nga magtudlo og sayop ngadto sa iyang isikatawo. Mao nang magbantay ta sa mga mini nga mga propeta. Usa sa mga bantayan nato kining atong pagtuo. Kumusta naman ang atong pagtuo? Asa ni siya nagbase? Sa ato bang mga nakita? Or sa atong mga nakatunan sa pagtulunan sa Dios nga atong gilagaran? Kinahanglan ang atong pagtuo, mga kaigsuonan, dili pagtuo sa mas kalibutan nga matod pa, to see is to believe. Isa ka mo tuo kung naa kay makitaan o doon na kay makita. Kay ang Biblia, mga kaigsuonan, nagtudlo sa insakto nga pagtuo nga kinahanglan mo tuo ka aron doon na kay makita. Believe and you will see. Dapat mo tuo ka aron ka makakita. Dili sama sa pagtuo sa kalibutan nga isa mo tuo kung dunay masaksihan. Pakitas ako, isa ko mo tuo. Dili na mo'y pagtuo nga gikaymutan sa Ginoo. Kay ang tinuod nga pagtuo, mga kaigsuonan, nagtuos mga butang nga dili makita sa tao nga mo'y gisaad sa Dios. Karon kun ang tao, mga kaigsuonan, nagtuog Dios tungod kay nakakitag milagro, bantayanan ang iyang kaluwasan, ampinganan. Kay nganuman, daghan nga gipakita sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw manungha ang mga mini nga mga propeta. Kining mini nga mga propeta giklaro rag bagyod sa Biblia nga ang isang yaw pulong sa Dios, ang isang yaw mensahe sa Dios, ang isang yaw
Mga kaigsuonan, ngalan ni Hesus. Ilang gamiton sa pagpagula sa yawa, ngalan ni Hesus. Ilang gamiton sa paghimog mga milagro, pag-ayog mga sakit, ngalan ni Hesus. Apan miingon si Hesus, pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Na usas mga sala mga kaigsuonan nga mabuhat sa tao kana bitawng magtudlo ka nga dili haom sa Biblia. Mao bitaw nang gipasidan-an ta sa Dios nga kun magtuon tag Biblia dapat dili nato kuhaan, dapat dili sad nato pun-an. Kun unsay nahisulat nga mga pagtulon-an, dili na kulang ug dili na sobra. Kay kung naay sobraan na og dunay kulang, dili na nagikan sa Dios. Unsa may mga pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako mamaayo, aron ikaw ug ako mabag-o. Wala na gililong sa Biblia. Gipisa-pisa na sa Ginoo aron ikaw ug ako makasiguro nga naa kas kamatuoran. Unsa may pamaagi sa Dios aron makabaton kag kahibalo. Unsa may pamaagi sa Dios aron makabaton ta og kaalam. Naa na sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, pangayo sa Dios. Kung nakita nimo, nabati nimo nga nakulangan kag kaalam, pangayua sa Dios ang kaalam. Ug ang pamaagi sa pagdawat sa imong gipangayo nga mao ang kaalam, pagtuon og Biblia, pagbasag Biblia. Kung naay mga pamaagi nga gawas niini, dili na nagikan sa Dios. Kika na nas dautan. Ang problema mga kaigsuonan, tungod sa mga milagro, mutuo ang mga tao sa pamaagi nga wala nas Biblia. Kulang man sila sa kasayuran sa Biblia, mas nakakita man silang milagro. Doon ako'y testimony mga kaigsuonan. Di ni siya kanang ako ni siyang isugilon nga kahimtang. Usa kay gayon nga giimbitar mi usa ka dapit, dili lang nako hisgutan. Kini nahitabo gyud ni. Duha mi ka pastor og do na pagitoy mga pastor nga nahimong inila tungod sa radio. Unya ang akong kaila og kaubang pastor naasay gi-communicate, kumbaga naasay gi-kasabot, pinaagi sa pagtawag lang, wala pa man toy chat atong panahon na. Tawag pa, cellphone to cellphone, number pa'y gamiton. Dili pa makita ang naong, dili pareha karon nga naanay video call na makit-an dayon ang naong. Samtang nga padayon siya tawag ug ang ilang sabot mauni nga sa dihang ipadala mi sa Ginoo ang lugara kay giimbitar mami ato aron mahimong magwawali sa usa ka selebrasyon. Ako ug katong ako ang kaubang pastor. Unya ang ni-communicates namo, ang gi-communicate ang kauban akong pastor, kumbaga igo ra kong naminaw sa ilahang conversation. Unya matud pa sa ilahang sabot nga maghimo silag healing, muhangyo sila sa usa ka simbahan nga nagsilibrar nga hatagan sila og time nga muhimo og mga healing kanang pagpangayo, kay naasay gasa sa pagpangayo, pag-ayog masakiton. Unya tungod anang panahon na naami sa radyo, kusog kaayo ang ministry kay nas radyo, gawas pa ni ana komersyal nga radyo, taas pagyud kay signal, abot og Leyte, abot og Bohol, abot og Negros,
hapit tibuok Visayas maabot sa maong radio ministry. Gi-announce nga ang inyong mga kailang masakiton, mga pamilya nga dunay mga gipamati, kinahanglan dadon anang dapita kay naay pagabuhaton ang Dios na atay himuong healing ministry or healing crusade after the celebration sa maong simbahan. Naitabo mga kaigsuonan, samtang nagpadayog tawag akong kaubang pastor, dunay gipadayag ang Dios nga ang maong gi-communicate nga sa akong kaubang pastor nga iyang gitawagan, usa ka samtang nagtawganay sila akusad nga naminaw, while naminaw padayon kong na malandong. Ug sa dihang na malandong ko, taliwala sa akong pagpamalandong, dunay gipadayag ang Dios nga babaeng itom. Dili ni sa dreams, dili ni sa damgo, that is a vision. Akong gisunod ang gipadayag sa Ginoo nga babaeng itom. Unya pagkahuman gipakita sa Ginoo ang hitsura. Itom, mubo og buhok, gamay ni wangon. Ningduol ko sa akong kaubang pastor while sa nag-istoryahanay sila. Ang nahitabo, ako siyang gipangutana, Pastor, pangutan ako nun ng imuhang gikatawag, itom ba siyang babae? Mubo ba siyang buhok? Gamayon ba siyang babae? So gipangutana, pagpangutana mga kaigsuonan, niingon ang babae, Pastor, nganong nasayod man ka? Tinuod nga mubo kog buhok, gamay kong babae, dili ko tambok, niwangon ang akong lawas, unya mubo kog buhok, itumon. Pastor, nganong nasayod man ka? Ingon akong kaubang pastor, tungod kay da ako'y kaubang pastor, si Gideon nangutana kay naa siya'y nakita kung unsay imong hitsura. Unya human ato ningduol ko sa nisod ko sa diha sa presensya sa Dios sa house of prayer, nagampo ko. Unya akong nakita mga kaigsuonan nga kinahanglan ming magbantay, kinahanglan ming mangandam. Ang naitabo mga kaigsuonan sa daling istorya, niabot jud ang adlaw nga adlaw o pitsa diin mi mo hatod og mga minsay sa Dios sa maong simbahan. Pag abot didto mga kaigsuonan, nakigtagbo sad ang maong babae nga maoy muhangyo aron muhimog mga healing crusade. Pag-ayo ug masakiton. Ang nitabo mga kaigsuonan, ako ug ang mga tao uban sa mga pastor ug katong akong kaubang pastor nakasaksi gyud dunay bakol gipatindog, dunay di kabasa sa Biblia, giampuan nakabalo mubasa diha anang minuto ha. Kumbaga instant ka milagro. Imagine na, dunay di kabasa sa Biblia, di gyud kabasa Biblia, giampuan, gipandungan, diha gitagaag Biblia, nakabasag Biblia. Ang mga tao nga makakita mga kaigsuonan murag makaingon nga nanimparot ilang balibo unsa ka ni. Sa dihang dunay kanang paralyzed
nga nag-wheelchair, dito nag-wheelchair kana bitang nag-crutches ba tawag kana? Unya giguyod ng usa ka tiil, dili katikang, guyod ra ba? Giampuan. Pag humag-ampo, nilakaw. Diha nilakaw. Tungod sa katingalahang buhat o milagro, nainganyo ang mga tao. Mura ba sila og nakichismis? Kuryoso ang mga tao unsay nahitabo nga katingalahan ba ani? Sukad sa masukad. Sa ilang pagkatao karon pa sila nakakita nga ang tao di kabasa, ampuan makabasa nagbiblia. Ang tao nga di kalakaw, ampuan makalakaw og katong naapoy tao nga napoy babae mga kaigsunan nga baga kayog reading glass. Unya binaligya gyud gibaligyaan gyud kabaw katong reading glass sa mga kaigsunan. Di gyud kakita. Kung pabasahon di pud kabasa kay di kakita. Sa dihang giampuan gi pabasa nakakita, gipabasa nakabasa. Gibuak ang reading glass kay mao kuno toy sala, walay pagsalig sa Dios. Giguba ang katong crutches man sigoy tawag ana kay mao kuno toy sa hinggan niyo ang mga tao. Samtang ako nag-back up, nag-keyboard. Ngano ako ning gi-broadcast para makabantay ta. Dili ta ng mga nagmilagro gamit ang ngalan ni Hesus gikan sa Dios. Human ato mga kaigsuonan kus Ginoo, gihatag ang panahon nga ang naghimog milagro makashare, makawali. Nihitabo mga kaigsuonan diha sa share taliwala sa pagwali ni ana man mga kaigsuonan. Kisa tong dunay mga gipamati, kisa tong dunay mga problema, kinsa tong mga pamilyang naay kagubot, walay kalinaw. Kuha ang inyong panyo. Itrapo sa akong mga singot kay ang Dios ni puyo nako. Kung wa gyud ka magtuog Biblia, makatuo ka. Ang mga tao nga dili tigtuon og Biblia mo ingong amen, uyon sila. Pero ang tao nga nagtion gyud Biblia dili malimbungan. Mo nang nabahin ang mga tao, nanggawas ang mga tao nga nagtuog Biblia, katong walay kalibutan taog Biblia, natingala sila. Makaayo god, kuha silag panyo, gitrapos singot. Sama sad kung dunay mga tao mga kaigsunan nga moingon, duol mo nako, propeta ko sa Dios. Duol mo nako kay kutob sa akong mahikakpan, kutob sa akong mapandungan, makabaton mog kaalam, makabaton mog kaisog, makabaton mog kusog. Dili na teaching ni Jesus, dili na nimo makitas Biblia. Unya kung wa ka magbasag Biblia tungod sa mga milagro, duol pong kadayog magpapandong ka dito, magpahikap ka. Dili man na mo'y gitudlos Biblia mga kaigsuonan aron makabaton kag kaalam, mapandungan lang ka. Si Jesus mga kaigsuonan nga Ginoo og mga apostoles nga nakakita og nakasaksi sa pagkamilagrosos Ginoo, wala sila mubuhat niini.
nga kung mahikapan silag propeta, makabaton silag kaisog, makabaton silag kusog, makabaton silag kaalam. Kay dili na mao gipakita nga mga pagtulon ano pamaagis bala ang kasulatan. Mao na nga nganong kinahanglan tun-an ang balaang kasulatan para makabantay ka sa sayop nga mga pagtulunan. Di man gud ta kabantay mga kaigsuonan kung dili ta magtuon sa Biblia. Kung milagro ray basihanan mga kaigsuonan, lagmit gyud tang malimbungan. Labi na sa atong kapanahonan karon nga daghan na kaayo nga nanatas katapusang mga adlaw. Unsa gani ang ilhanan sa katapusang mga adlaw? Manungha ang mga mini nga mga propeta, maghimog mga milagro, maghimog mga katingalahang buhat gamit ang ngalan ni Jesus, gamit ang pulong ni Jesus. Pero ingon si Jesus, pahawa kamo nga mga makasala, wala ako ilakan ninyo. Unsa ganin ang mga makasasala? Dili tanan makasasala katong mga naibisyo, kundili katupong nagtudlo og dili mao. Mga nagtudlo dili mga pagtulunan sa Ginoo. Munang magbantay ta. Hinaimong tapa diha pagbantay. Ang giingon sa balaang kasulatan, kinahanglan magmaigmaton ta og magmabinantayon ta. Kay dili tanan nga nagtudlo, nagwali, nagkinabuhi sa Biblia. Labi na gyud sa katapusang mga adlaw kon milagro ray basihanan nganong nakaalagad kag Dios. Si Pablo mga kaigsuonan dunay sulat diha sa Libros Timoteo. Atong basahon diha sa ikaduhang Timoteo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2. Sugod og bersikulo 16. Kapitulo 2 ikaduhang Timoteo bersikulo 16. Ang giingon din sa 14, gikahimot-an nga gikahimot ang sulugoon. Bersikulo 16, likay ang binuang og mga dili Dios non nga lantogi. Bantay ha kanang mga dili Dios non nga lantogi, nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Ang gitudlo nila mahisama sa kabahong ug mag-ut-ut sa unod. Ang duha kanila mao si Himeneo og si Fileto. Nahisalaag sila gikan sa kamatuoran ug gilibog nila ang ubang mga magtotoo pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Sa panahon ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, dunay mga taong nagwali, nagtudlo og dili mao, nagtudlo og mga sayop nga dili nato makit-an sa balaang kasulatan. Mga igsuon kos Ginoo, gipakita diha nga naay mga taong malimbungan, kay gipatuo nila nga ang pagkabanhaw umana. Naapoy nanuo unsa pakaha mga kaigsuonan kon ang mga milagro nay makit-an sa mga tao. Unya kining pagmilagro mga kaigsuonan gipakita o gipasidaan na sa Ginoo nga dunay mga taong manungha nga muhimog mga milagro. Ibin gani sa katapusang libro sa Biblia mga kaigsuonan og mga pahimangno pasidaan sa atong Ginoo
diha sa libros Mateo. Nga manungha ang mga mini nga mga magwawali, mini nga mga propeta, nga mohimog mga milagro og makapasaag sa mga tao bisan gani ang mga pinili. Pero wala magpasabot nga ang tanan naghimog mga milagro gikas demonyo. Kay gipakita usab sa Biblia nga ang tao nga naay pagtuo makakitag makasinati og mga milagro. Lamang ang tao nga nagtuo tinuod nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios, mga kigsunan, gipasidaan sa Dios, dapat dili kuhaan, dapat dili dugangan. But ipasabot kon ang mga pamaagi nga imong makit-an sa mga magwawali o sa mga nagdumalag simbahan o sa mga nagsangyaw dihas kadalanan, kon ang ilang pamaagi dili na gani makit-an sa balaang kasulatan, dili na nagikan sa Dios nga gialagaran. Dili na nagikan sa Dios. Mao na nga ako nakasinati ko nga miingon nga tungod sa milagro ang mga tao na inganyo. Nakuryoso ang mga tao, gusto sila nga magpakisayod nganong nahitabo ni. Nganong ang buta nakakita, nganong ang di kabasa makabasa, nganong katong na ay samin reading glasses gikuhaag, reading glasses nakabasa, nganong ang bakol nakalakaw, ngalan ni Hesus ang gigamit. Ang problema, mga kigsunan, gipakuha ang mga taog paniyo, gipatrapo sa singot para makabaton kunog kusog, makabaton kunog kaisog, makabatog kaalam sa pagpangalagan sa Dios. Dili na makit-as Biblia. Unsa may pamaagi di ay aron ikaw ug ako makabatog ka alam kanang magpapandom ka. Itudluan ra nato ang tao pag tinapulan ana. Wala po na dili po na gyud makit-as Biblia. Ang giingon sa Biblia, kinahanglan ang tao mubasag Biblia, magtuon sa Biblia aron makabaton siya kaalam, aron makabaton siya kahibalo. Pero kung duna na gani mga magwawali, bisan pag maghimog mga milagro, unya mo ingon dool mo nako sa usa na lang kapandong o kahikap, makadawat dayon mo kaalam, but na larohon ra gyud nato ni mga kaigsunan. Kay dili na maoy gipakita sa Biblia. Unsay gipakita sa Biblia? Kung ikaw ug ako nakulangan og kaalam, mangayo ta sa Dios. Unsay pamaagi aron madawat tato ang kaalam? Magtuon sa balaang kasulatan. Basahon nato ang Biblia. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 Versikulo 15. Miingon si Pablo, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimog kaalam og naghatod kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Maunang diha sa libro sa gipadayag, Kapitulo 1 versikulo 3 nag-ingon, bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya kanang gisgutan diha Biblia, og bulahan ang mamati og magtuman sa nahisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Naa gani mga magwawali, naa gani mga
magpakapropeta sa inyong mga lugar. It is a warning. Usa kini pagpasidaan alang sa mga taong magtotoo sama kanimo, sama kanako. Kung naa na gani magwali nga paduulon mo, dahil pandungan mo, hikapon mo para naamoy kaalam, dili na nagikan sa Dios. Kay gihimo na ng tao, gihimo ng tapulan ang tao. Dili yun na makitaan sa balaang kasulatan. Sa kababae mga kigsunan nga ako nakita, akong interview kung naa ba say pamilya. Wala say bana, pero doon ay bata. Buti pasabot, pinaangkan. Mga igsoon, magbantay ta. Inay mong tapad diha pagbantay. Unsaon ra makabantay ka? Pagtuon og Biblia. Paminaw unsay mensahe sa Biblia. Dili kay maminaw ta unsay mensahe mga magwawali. Dili kay moingon tang unsay mensahe nimo pastor. Pastor dapat moingon ta, pastor unsay mensahe sa Biblia. Dili ta moingon bless kaayo ko sa imong mensahe pastor. Dapat moingon ta bless kaayo ko sa imuhang gihatod nga mensahe gikas Biblia. Ibot ipasabot ana ang atong nasabtan ug ang atong nakatunan gikan sa balaang kasulatan. Og ang balaang kasulatan mga igsuon kos Ginoo mao ni mohatag natog kinabuhi. Mao ni mohatag nato og kaalam. Mao ni mohatag natog kahibalo. Mahitungod sa plano ug pamaagi sa Dios aron ikaw ug ako mabag-o ug paingon sa kinabuhi nga wa nay katapusan. Walay lain nga nagtudlo ang balaang kasulatan lamang. Mao bitaw nang naay mga kanta kaniadto pa. Kung ikaw ug ako dugay nang nangalagad sa Ginoo, siguro nakadungog na kaaning kanta. Naay nagkumpos ani, wa ko kabalog kinsay nagkumpos. Naay awit mga kaigsunan nga nag-ingon, ang balaang kasulatan gituga sa katawhan aron mahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay ang tao magbasag Biblia masayod gyud sa pulong sa Dios. Kung ikaw ug ako sige tagbasag Biblia, kanunay tang nakigsulti sa Dios. Sa dihang kanunay tang nakigsulti sa Dios, pinaagi sa pagbasag Biblia ug pagpamati sa tanang nahisulat sa Biblia, mga kaigsuonan muhatag na nimog kahibalo. Makabaton kag information sa mga butang nga umalabot. Unya dili ka mailad bisan pag dunay mga butang, mga kahibulungan. Inomdumi, kung ang atong pagtuo nag-agad og milagro, dili na mo'y pagtuo nga gikaymutan sa Ginoo. Kabantay mo, si Jesus mga kigsuon na naghimog mga milagro, ang mga tao na engganyo. Imagine na, nag-ayos siyag masakiton. Nagpakaon siya sa 5,000 ka mga tao sa pipila lang ka isda og pila ka buokpan. Gisundan pagyud niya paghimo og milagro, nagpakaon sa 4,000 ka mga tao. Siguro more than pa 4,000, 5,000 tungod kay ang giihap mga lalaki lang, wala pay labot ang mga bata, wa pay labot ang mga babae. Pero gipakaon lang ni Jesus og pila ka isda og pila ka pan. Og misobra pa. Og sa diha nga milakaw si Jesus, gipangita sa mga tao. Miingon ang mga tao, di araman daig ka diri. Ganina ra kaming tanan nangiinta nimo. Miingon si Jesus, nangita mo nako, dili tungod kay nakasabot mo. Nangita mo tungod kay nangabusog man mo. Nakakita mong milagro. Mauna nga si Jesus gipangayo ag milagro sa mga Hudyo para mutuo sila. Wala ihatag ni Jesus.
wala mo himog mga milagro si Jesus. Kay dili gusto ang atong Ginoo nga atong pagtuo na base sa atong makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Ang tinuod nga pagtuo dili mag-agad sa mga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Believe and you will see. Dili kay pakit-on ka isa ka mo tuo. Mga igsuon, sunod nga mga rason nga nung kinahanglan tang magtuon og Biblia, aron makabantay ka sa imong kaugalingon, sa ingon di ka makasa. Nganong kinahanglan kang magbasag Biblia para makabantay ta aron dili ta makasala. Kon ang tao magsigig kasala tungod kay wa na magbantay. Nganong wala magbantay tungod kay wa magtuon, wala maminaw sa pulong sa Dios nga nasa Biblia. Ang tao nga makasala, ang tao nga sigig puyo sa sala, ang iyang gipaminaw mga taong dautan. Pero ang tao nga naminaw sa mga taong matarong, mga taong naminaw sa mga mensahe sa Dios, tao nga makabantay, dili magpuyo sa sala. Ang sulat ni David diha sa Salmo, mga kaigsuonan, Salmo kapitulo 19 versikulo 11 nag-ingon. Kapitulo 119 versikulo 11. Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala kanimo. Kung atong ampingan ang mga mensahe sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, mga kasuguan sa Dios, patakaran, mga balaod, dili kita makasala. Unsaon man nato pag-amping kung wa ta magtuon? Unsaon nato pag-amping kung wa ta maminaw? Do na di ay kay makatunan og madawat nga mga pagtulunan kung wa kay panahon bisan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Usas mga problema gyud sa kinabuhi sa mga magtutuo sa atong panahon karon. Walay panahon sa Biblia. Kusog mo simba, way daladalag Biblia. Maubitaw nang diris atong programa ug sa ating tigumanan, mga kaigsuonan, ug uban sa ubang mga tigumanan. Dili lang kay diris ato ang tigumanan o ubang mga tigumanan, tanang mga simbahan. Gidasig ta sa Dios nga ang tanang mga magtutuo nga naa sa simbahan sa Ginoo tudluan sa mga sugo sa Dios. Katong mga tinun-an, ang problema manggod sa tao o problema diha sa simbahan kay ang mga nagdumala og mga pangulo sa simbahan, giila nilang mga membro nila ang mga tao, pero dili maoy gipakita sa Ginoo. Nganong kinahanglan bautismuhan ang tao? Dili aron mahimong membro dihas imuhang gidumalang simbahan, kundili aron mahimong tinun-an ni Jesus. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an sa Mateo kapitulo 28 19, panglakaw ka mus tibok kalibutan ug himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug bersikulo 20 nag-ingon, ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Dapat ikaw ug ako nga nagtuo Ginoo nga nahimong tinun-an ni Kristo, nabisitas pagpatudlos Biblia, nabisitas pagpatudlo sa mga sugos Ginoo. Ang problema, daghang kayo mga tao nga nagtuo wa gani nakatunan. Pangumustahon kuno nato tong kaugalingon kung naa ba tay nakatunan. Ang taong walay nakatunan, mga kaigsunan, sultihan ko kamo, mubo ug buot, daling masuko, daling mangluod, daling maningka,
murag insakto. Kanang mga taong walay nakatunan. Pero sultihan ko kamo, kung usa ka nga tawo nga naay nakatunan, taas kay kag pailob. Taas, lapad, habog, lawom ang imong pagkamapaubsanon. Kanang pagkamapaubsanon, kanang pagkamapailubon, mga resulta na siya kung seryoso kang nagtuog Biblia. Problema, kung usa ka kaklaseng Kristohano nga daghang kay kag mulo, daghang kay kag mga reklamo, mura ka o nag mga panahon ni Moses ba, nga ang mga tao nga sige rag mulo, sige rag reklamo ni Moses, murag si kanas sa to Datan, nagilaglag gilamoy sa yuta. Kana bitaw mga taong reklamador, mga tao nga bagulbulan, labi na sa panahon diha sa simbahan, dili seryoso o dili mapaubsanon, magbantay mo. Dapat kang makaamgo kay naatay Ginoo. Ang atong Dios hustisya, unsay atong gibuhat ato nang anihon. Usas mga problema sa tao mo ni ang iyang kaugalingon mo isakto og ang laing tao sayo. Ang iyang kaugalingon hingpit, ang laing tao dili hingpit. Why problema kung ang atong kaugalingon giangkon gituohan nato, yes hingpita kay gihingpita sa Ginoo, pero dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Nganong kinahanglan magtuon ang taog Biblia? Para dili makasala. Ang tao nga magpuyo sa sala, mga tao nang way tuon tuog Biblia. Mga tao ng tapulan, maminaw, mubasa o maminaw sa mga mensahe sa Biblia. Pero kana ra bang mga klase nga tawhan inaana mga tao nga way panahon sa kanang masukog walihan, masukog tudluan, malain og walihan, malaig sangyawan, pero tan-awa kung ang mga dautan mo'y mutambag, malipayon na sila. Inaana ba tang klase nga Kristohano? Inaanay ba ta ka klase nga mga magtotoo nga nagtuo kuno hay ta Ginoo? Giila ra nato tong kaugalingon kung mauna ang atong sitwasyon. Katunoong mga dautang tao manunoy ato ang gipaminaw, mga tambag nga dautan. Mga igsoon, magbantay ta. Inaimong tapat pagbantay. Imo nang katungdanan ang pagbantay sa imong kaugalingon. Dili na magsilbi nga moingon tang bahala na si Lord. Ikaw kita mo'y gisugo, kita mo'y gitagaan og trabaho nga bantayan nato tong kaugalingon. Magmaigmaton ta, magmabibinan tayon. Sunod nga mga rason nga nung kinahanglan tun-an nato ang Biblia. Dapat dunag yung kay Biblia. Sunod nga mga rason nga nung kinahanglan tun-an ang Biblia, kay maunay muhatag ni mong kaalam ngadtos kaluwasan. Kaalam ngadtos kaluwasan. Maunay giingon ni Pablo mga kaigsonan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:15 nga naa kay kaalam mahitungod amudala nimo ngadtos kaluwasan. Unya makapasangkap kanimo, makapaandam kanimo kanato sa pagbuhat og maayo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16-17.
ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon kini alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagsaway, ug pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios, masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Kanang mga tao nga nagtuo, dili andam sa pagbuhat og maayo, mga tao nang way panahon og Biblia. Dili na mistil pang lalison. Mga tao nang tapulan, maminaw sa mensahe sa Dios. Na may mga tao god nga walihan masuko, tudluan murag malain. Muingon nga, ako na no itudluan. Munang dili tanang mga tao mabag-o. Kay nga naman, dili andam mudawat sa pulong sa Ginoo. Pero bless kayo ta mga kaigsunan, ako mayon kong bless kayo ta. Kay natay kasing-kasing nga madinawaton. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Natay kasing-kasing. Natay kadasig nga magpatudlo. Natay kadasig mga kaigsunan nga makakaton. Ug kining atong nakatunan, ato ning ikinabuhi samtang naapay panahon ta sa kalibutan. Mga rason mga kaigsunan nganong kinahanglan tun-an, basahon sa mga magtotoo ang balaang kasulatan aron masangkap ta, aron maandam ta sa pagbuhat og maayo ug muuswag ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili kay lisinera gyapon ka, di gyapon ka makakaton sa pag-share sa Biblia. Grabe na sad, pila na lang kakatuig, mura taog ka ng napulo katuig, grade 1 ra gyapon, nagkaton pagyapog basa. Kung pila na kakatuig nga nahimong Kristohanon, dili man pod maayo mga kaigsuonan nga pila na kakatuig nga nahimong Kristohanon di pa gani kakabalong mo ampo. Maulaw pa kang magpasalamat bisan gani sa pagpagkaon. Maulaw pa kang muampo kung naay magpaampo. Nya pila na kakatuig nahimong Kristohanon. Giunsa man di ay nimo pag himong Kristohanon? Pila na ka naapay uban mga kaigsuonan, pila na katuig nahimong Kristohanon, maulaw pang musimba. Maulaw pang musimba sa Dios, makasud og laing simbahan, magpaipid-ipid pa. Sala man ang klase nga tao, sa man katata, mod lang ani. Naay mga inana gyud. Tulo katuig, 5 katuig, 10 katuig di sa simbahan. Ang nakatunan, pungko, paminaw, pasinaw, paminaw, pauli. Hatag og offering, hatag og kinapulo, mao na nay tinuod nga alagan. Dili na maoy gipakita sa Biblia. Dili na maoy gipakita ni Jesus. Kung ikaw ug ako tinuod ta nga naay pagtuo, nagtrabaho ta sa trabaho sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may trabaho ni Jesus? Ang pag-adto rag simbahan, paghatag og offering, paghatag og tax. Juan 14:12. Ayaw gyud na kalimti. Dili nato na kalimtan. Nga si Jesus miingon, ang tinuod nga mingtuo kanako, nagbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat paglabaw pa niini. Unsa may buhat ni Jesus? Lucas 4:18-19. Niabot kaniya ang balang espiritu aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Ikaw ug ako, doon na kay trabaho nga i-share nato ang pulong sa Ginoo. Pero bisan ganis pag-ampo, mukurog pa ka. Naay mga selebrasyon o naay mga birthday, naay mga Thanksgiving, Brad, ikaw ampo, Brad. Ay, ika lain ra pastor. Mukurog man ko pastor. Ay. Ina na ka klase nga Kristohanon? Mukurog ka paampuon?
pauwiton, murag panington og bugnaw, murag ipanuhot og kabuhi. Ngano man na? Imo nang ipasumangil sa imong pastor, wa manggug ko tudlo ni pastor ay. Ang imo pang pastor, ang imo pang magwawali mao nunoy na sayop. Ato ng katungdanan mga kaigsunan ang pagpatudlo Ato ng trabaho ang pagbasag Biblia. Ato ng obligasyon ang pagbasag pulong sa Dios. Ang pagdawat og pagkinabuhi niini. Ang problema lang sa tao, dali dayon ipanumangil ang sayop. Moingon dayon na wa manggumitudlo ani pastor, mubalhin dayon laing simbahan. Dili na lang gyud mutabang sa pastor. Dili na lang gyud mo assist sa pastor. Mubalhin dayon laing simbahan, moingon dayon kini mo pastor. Kani. Unya og tagaag trabaho. Hay anya lang ko pastor kadi pa andam. Mga igsuon, inomduman na to nga samtang buhi patas kalibutan, itagaan tas Ginoo og katungdanan, nga dumalahon natog dili ba ang atong kaugalingon sa pulong sa Dios nga atong gilagaran. Kita mo'y nagbuot aning tanan. Ikaw ra may nagbuot sa imuhang kaugalingon. Kung sao na nimo pagdala, nganong ipanumangil pa man nimo na bisagin sa. Unang mga igsuon, ako magsulti kaninyo. Ayaw ipakasala ang ubang tao. Labi na ang mga taong nagwali nimo aron makaila ka Ginoo. Hinuon pasalamatan nimo ang Dios ug ang mga tao nga may sakripisyo aron ka makaamgo. Usas mga problema sa taong ni, wa pa'y tunto og Biblia, wala pa'y basa-basag Biblia, pero kung naay mga problema, ipasangil na yung mga magwawali, ipasangil na yung mga pastor. Inana ba kang klase nga pagkakristohanon? Minaw sa tag-awit mga kaigsuonan, I hope makakita taba unsay ato dieng dapat buhaton. Minaw sa tag-awit makalangit tiris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mahitungod ni kasulatan. Balaan na kasulatan, gituga sa katawhan, aron mahibalo sa sugo
balaan ug mobalik si Jesus dinhi sa kalibutan. Kuhaon og lalinon ang nagtuman. Karon natuwa siya dito sa kalangitan. Nagandam og puloy anan sa tanan nga balaan ug mobalik si Jesus dinhi sa kalibutan. Kuhaon og lalinon ang nagtuman. Kuhaon og lalinon ang nagtuman. Kung naa kay nakatunan, buhato. Na kay nasabdan, trabaho. Samtang buhi pa ka. Apil sad ko, kitang tanan. Maoy gihatagan ni ining mga mensahe. Awit makalangit mga kigsuonan nga ako ang ipa-ambit kasulatan. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay sayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini tunuton-an, matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang ituohan, kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron mahibalo kita sa kaluwasan. Kinahanglan atong tun-an ang balaang kasulatan samtang duna pay panahon kita nga nagpuyos kalibutan. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato sa atong panag-uban sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kung
gihangyo ang matag usa nga moadto ta sa pagampo ug atong pasalamatan ang Dios sa ihang mga pulong nga ihang gidasig nga ihang gipaabot kanato. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo karong nadungkan. Nga mo karong na sabtan o Dios. Ang pinaka-importante nga diin kami dapat mabisi ang pagkat-on sa mga pulong gikan kanimo. Ang pagbasa sa Biblia, ang pagtuon o pagpamalandong o pagpaminaw ni ini mao'y pinaka-importante kay mao ni mohatag namo kinabuhi kabag-uhan ngadtos kinabuhing wa nay katapusan. Bless kinong matag usa na naamay kadasig sa pagbasa sa imong mga pulong. Dili kami magtinapol kundili doon na may pagkakugihan ug makabaton kami kakugi sa pagbasa ug pagpaminaw niini. Among ipangayo ug among gituohan nga kini among mabatunan samtang kami nagpaabot sa imong pag-abot sa kalibutan. Bless kinong matag usa in Jesus name. Amen. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Katong mga request nga awit makalangit sunod na sad nato nga live ako tong kantahon. God bless ug ang Dios magpanalangin. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus.